Ang usa sa mga importanteng punto nga gipakita sa atong pagbasa o sa atong ebanghelyo mao gyud ang kamatuoran nga ang tanang butang dinhis kalibutan matapos gyud. Nindot og bati, buangon og buutan matapos gyud. Sa naman mo diya? Andam na mong matapos? Sige, lingi ay mong tupad. Ing na matapos ragyod ka. Lagi. Nya, purti na tong paningkamot, purti na tong trabaho, purti na tong ampo, ang kuyaw, mo ni ang kuyaw. Sige tag trabaho, sige tag ampo, aron dili ta matapos. Mao nay kuyaw kaayo, mao na ingos Kristo, ayaw mo palimbong, basig malimbungan mo nga moingon ako si Kristo, pasabot din ako matapos. Na ato'y grupo sa una nga mga religyoso dito sa amo, ingon sila matapos na ning kalibutan dong kami ra gyud mo'y mabuhi. Ngano man noy, kamao maming mo puyo bisag wa nay pagkaon, mukaon ra mamigbas, mukaon ra mi anang mga bato kana mga unsay naa diha, nya di na gid mi mamatay. Mo na apil gid mo aning among grupo aron dili na mo mamatay. Nangilad na. Ay na lang yun. Nasa uban karon mangilad ingon tukod kita, magtukod kita maayo og mga nindot nga infrastructures kana yung lig-on gyud kaayo nga mga infrastructures kanang earthquake proof unsa pa na diha, tukod tag mga aircraft nga moabot ngadto sa laing planeta aron makabalhin-balhin ata nya din ata mamatay. Ingos Kristo, ayaw mo palimbong ana, manghamatay ra na sila. Mamatay ra gid ta. Nya unsa may kapuslanan, sige tag simba, mamatay ra gyapon. Sige tag tukod aning atong kumbinto, gamay para ba kay taghalin sa SBF dag. Nya mamatay ra di ay gyapon. Tukod tag kulumbari, ay noon butanganan sa nasyas patay. Ana unsa may kapuslanan, magbinuotan ta, parihara man di tas mga buangon, mamatay ra man di gyapon ta. Ngunang gisumpayan diri sa unang pagbasa, panahon pa ni Propeta Daniel, wala pa mataw si Kristo ani. Niingon si Propeta Daniel, dunay gingharian ug hari nga moabot nga ang iyang gingharian dili matapos og dili siya mamatay, siya maoy mugunob sa tanang gingharian sa yuta, papaso niya ang tanan nya siya na maoy magpabilin kadtong bato nga giluka dili sa kamot kung dili pinaagi gahom nya maotoy ning dugmok atong bulawan katong dako nga larawan nahimong abog og napadpad. Nya kinsa maning maong gahari o maong gingharian, mao na ni ang gingharian sa Dios. Ang hari mao si Kristo nga nagpakatao. Nya sa atong paningkamot kining atong pagsimba, kung nakasentro ta ni Kristo ug nagsunod ta ni Kristo, nisaad siya, dili na gyud mo mamatay. Sige, lingay mong tupad yung nasuod kang Kristo. Ana. Kinsa may suod ni Kristo? Una, kana yung nahigugma sa kakabos, nahigugmas kapobre, wa maglikay sa kapobre. Kana mo na unang suod ni Kristo. Kitang tanan nga magsigig paningkamot nga madato, patay kita. Di natasuod ni Kristo. Kay matod pa ni Kristo, you cannot serve two masters. Di mo pwedeng mo serve sa Ginoo o sa kwarta. Nya mo ingon dayon mo, Padre,
minilyon man ang imong kuan gisigihag solicit dagko makinastanan unya nahigugma na kas kwarta dili na maoy sulbad ana pwede tag mangayo og minilyon mo solicit og minilyon mo tigom og minilyon pero dili na nato tigomon aron lang mahimong milyon or billions or trillions kung dili para ipanghatag sa mga kabos. In short, ang ikaduhang requirement mahigugma tas mga kabos. Muna dinhis atong parokya sige pataron og pamaligyag sitiyo kay atong ayohon ang mga balay sa mga kabos kaayo. Atong ayohon 7 naman to'y atong naayo, no? Nya sa 60 ang atong target sa original nga sitiyo nga 40,000 pato ka slots nya kay nangambisyon man ta nga ang 80 ka balay nga nang-apply sad more or less 80 ka balay nga nang-apply sad nga ayohon ato sang i-appeal mao nang napun-an og 24,000 nahimo ng 64,000 ka slots nga sitiyo nya pila na may atong halin. As of yesterday, nahalina na tag 39,086 ka slots, 24,914 slots na lang ang available. Pakpaka na to ang namalit niini. Mahurot gini kahalin, human gini nato ang tibuok 140 kabalay, more or less. Unya nining atong sitiyo ato nang giusab ang atong challenge dili na 60 slot challenge kay pagka sa 60 man to nakog edad karon dako na ni atong challenge 300 slot challenge or tag 30,000 kada challenge para unsa man ni tungod kay ang atong budget sa kada balay nga atong ayohon sa ato lang experience aning 7 ka balay mo average siya 30,000 kada balay labor and materials. Nya pasalamat ko kay pag-announce na ko adtong Domingo nga naatay 300 slot challenge na adayoy ni palit nya niabot na ang atong nadawat og 12 ka 300 slot challenge. Pakpak. So naanay ni angkon og 12 ka balay. Nindota no kamo mo angkon pa mo diya tag 300 slot challenge nya kini siya ato ni siyang gibuhat aron pag gamit sa kwarta sa paghigugmas mga kabos paghatag og kalipay sa mga kabos kay matud pa ni Kristo pag-abot niya mianhi ko aron pagdalag maayong balita ngadtos mga kabos og kinsa tong naay kwarta nagtigom og kwarta bulawan plata sa patong usa tumbaga pasabot mga valuable things dinhis kalibutan unya gamiton para sa mga kabos dili pagpatay sa mga kabos dili sa pagdaog-daog sa mga kabos kay kasagaran ra ba aning magtigom tag kwarta ang atong buhaton atong higugmaon ang kadato attach na kaitas pagkadato hangtod na lang maghimo na tag mga kanang gitawag na tong illegal activities para lang yun madato unya dayon gamito nato ang kadato pagguba sa kinabuhi o pagdagmal sa kinabuhi sa mga kabos kanilang drugas kaning drugas ba purting daghanang nadato ani ni kalma-kalma naman atong drogas karon ra ba na anasad sugod na sang mga tulis sugod na sang mga kidnappings sugod na ngano man kay magsige lagi jog paningkamot ning dautan niya ang madaot ang mga kabos ang musigang mata dayon ang mga kabos ang mukagot nga ngipon mga kabos daghan na sa dinya kayo maglakaw-lakaw din nga managtap-taps naong kay hadlok na kay gahayag mura nag mga Dracula ana luoy kayo
og tungod ni sa mga taong nahigugmas kadato o wa mahigugmas mga kabos. Mao nang kitang niya sa simbahan nagsunod ni Kristo ato yung higugmaon ang kakabos ug mga kabos. Ikatulo, ang nagsunod ni Kristo nagdumot sa sala. Kontra niya ang sala. Ngilingi ay mong tupad ingna kontra ba nimo ang kasuko. Lagi ka ingna kontra nimo ang kasuko o amigo mo. Kamong mga ginikanan ug ang inyong anak di mutuman sa inyong sugo, unsa may inyong buhaton, masuko mo o maluoy sa inyong anak? Hay may inyong gamiton dayon, kasuko o kaluoy? No, ang kasuko sala, ang kaluoy virtue. Kamong mga asawa o bana nga masakpan ninyong inyong kaubas kinabuhi nga nangabit nakasa, unsa inyong gamiton, pagdumot o pasaylo? Sige imong bana wa na mo uli tuanas kabit gapuyo, unsa man, dumtan o pasayloon? Ambot lang ninyo, wa man sa kuy asawa. Diha sa cellphone, unsa may inyong tan-aon, labi na mo mga batan-on, apil na sa tang mga tiguang, unsa may inyong tan-aon, ang porn o ang mga religious nga mga salida? Sa may tan-aon ninyo, kanang mga pornographic o kanang mga relihiyoso? Unsa may kasagaran ninyong tan-aon, kanang mga violence o kanang mga lives of the saints? Kana. Og nagdumot ta sa sala, kana, congratulations. Kamo mga estudyante, unsa may inyong kasagarang himuon inig exam, cheating o studying? Unsa inyong ipreparar, cheating o studying? Mga buangon kay ta. Kana sang mga nagtrabaho, mga empleyado, labi na gid ning nagtrabaho sa gobyerno, unsa may inyong gitrabahuan, para sweldo o para alagad? Kay og para lang sa sweldo, makasaha gyud ka diha, pero og sige kag alagad, way sala. Kinisang nagwali, unsa man sige tumong aning siging misa, kolekta o kaluwasan? Abot lang, tanawa lang ninyo. Muna dinhi, sige tag pamaligyag slots haron mawa ang sala. Una, mawa ng inyong kadaw sa sala, sa kwarta. Na iniingon ako, pader, sige gyud kog palit imong slot kay dihay ka pila ka higayon pader sa akong kinabuhi, pila ka tuig nga wa na jud koy hatag-hatag sa simbahan. Ang akong problema pader, nag-abot ang daan ug ang bag-o, na stress na kay ko, pero sukad karon pader nga sige na kog hatag simbahan, palit ko nimong slot, hatag sa kus mga kabos. Ang akong sweldo pader, ako na jung gibudget nga apil gid na ang paghatag sa simbahan o paghatag sa mga kabos, na wag tanggig tanan akong problema pader. Malinawon pa kay among balay, nako kana mo nindot kay kanang kalinaw sa pagpuyo, di na kabayrag kwarta. Daghan kay rong 40 mga milyonaryo, mga bilyonaryo, pero guba og pamilya, bungkag og pamilya, di mabayrag kwarta. Pero sa iyang siging tabang sa mga kabos, pagkaninduta siyang kinabuhi. Napasagoy usan, ingon pader, stage 4 na ko cancer. Sa una pader, no, 40 ginakong paningkamot aron dili gyud ko mamatay. Pero karon pader, excited na kay kong mamatay mo, nang sige gyud kong palit og slot nimo nako. Kamatay pa more, di ba? Kabayran bago nagkwarta kanang mawa ang imong kahadlok sa kamatayon, matapos mangitang tanan, pero porting daghana rong nangahadlok sa katapusan ay magsiging simbako. Hangtod na lang gud noon mo gamit na lang ang mga orasyon, mga tuo-tuo, hala panulob anang naang punsiras nga kanang para dili masakit. Pamutang anang na ang mga unsay ipang sign dias balay para di musod ang mga demonyo. Hala, blessing anang balay, padugo-dugo, pisik-pisik anang dugo, ug mag-birthday hala hid-hid anang dugo sa agtang aron dili lang yun kuno
unsa sulob ang mga singsing nga kunuhay makataas og kinabuhi, mga bakos ug uban pa panagang sa mga kadautan, nahimo ng mga yawanon tungod las kahadlok sa kamatayon. Sige nang gamit og mga tuo-tuo, di ba? Elingay imong tupad, inawa kay gipang luklok diha imong bulsa. Wa kay gipangbitay dito sa inyong balay, ano? Hangtod na lang gunoon kaning Santo Niño, kanang mga rebultos, mga santos, sulob-suloban na, depende lang kung sa atong gusto, hasta mga kandila laylay nagkulor aron lang yun manindot ang atong kinabuhi, nahadlok na sa mga kasakit o sa kamatayon, nangabuang na ang atong pagtuo, nahimo ng tuo-tuo. Muna'y kuyaw ang nindot ato giyong ilhon matapos ragid ta. Nyaon sa may buhaton, sunod ni Kristo, kay ang gingharian nining maong Dios, maong leader, dili matapos. Ug unsa man pagsunod niya, higugmaa ang kakabos, higugmaa ang mga kabos, ug dumti ang sala. Sige, manindog na ta sa nagsunod ni Kristo.